Kining pagsabot sa kinaiyahan importante kaayo ni kay mao ni gigamit sa mga biyahidor kanang tigbiyahe, mao sa ni gigamit sa mga mag-uuma, mao sa ni ang gigamit sa kanang mga tig-analyze anang mga pungsoy o uban pa para nindot ang atong pagtukod sa balay. In short, kung makasabot ta sa dagan sa panahon, murag advantage gina para sa atong kinabuhi. Si Kristo mitawag ana og tigpakarong ingnon nga may kaitang mobasa sa simbolo sa nature, pero dili ta kabasa unsay kabubuton sa Ginoo sumala sa atong sitwasyon karon. Mabtanang naay muhangyo nako pader, magampo unta ta pader og tag 5,000 Hail Marys aron mahunong naning gubat. Magampo ta pader, magprosesyon ta, kapila to pa prosesyonon katong panahon sa pandemic aron mahunong naning kamatay. Magnobina ta aron mahunong naning mga sakit. Sakto ba na? Dili. Wa mong tubag. So, murag sakto. Pero ang gusto des Ginoo inigabot na niining mga katalagman, gubat, lunop, landslide, mga uban pang katalagman, pinatyanay, dinis atong katilingban, dili ta magampo nga mahunong ni ang ato basaha nganong nahitabo ni. Kay moampo ra ta nga mahunong pero wa ta kasabot nganong nahitabo ni, basin magsige ra nig balik-balik nana. Para gud anang maparalyze ka, ampo din ka ngadto sa milagroso nga santo or santa or image sa mahal nga birhen, haron inigpandong sa ilang kamot, ayo dayon ka, pakpak din ka sa Ginoo, pero wa ka kasabot nganong naparalyze ka. Nabungol ka, nabuta ka, nahagbong ka sa board exam, adto din ka aning mga center nga milagroso nga kung mudagkot ka dito, daghan kay makapasar sa board exam, pasar dayon ka, pero wa ka kasabot nganong ni take or nganong nahagbong ka ni atong niaging exam. Ang pagsabot unsay kahulugan sa maong sitwasyon importante kay na para sa Ginoo. Una, kung pananglitag naggubat na karon, unsa may hinungdan ang sala. Si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya, daghan ko gihuna-huna nga nindot, ang akong kasing-kasing gustog nindot, pero ang akong binuhatan pulos sa lawayon, pulos dautan. Ang ako rang huna-huna ug ang akong pagbati mo'y ganahan sa nindot, pero ang akong gibuhat sukwahi. Nya iyan ang gipamalandungan, ingon dayon siya, ni adi ay balaod nga naglihok sa akong lawas nga dili nako makontrol. Ug unsa man ang balaura, matud pa niya ang balaod sa sala. Nya kay naa may balaod sa sala diri sulod nako, unsa may akong buhaton nga balaod man ni sa sala, nya mao may mutudlo nako pagbuhat. Usahay gani dili gyud mutudlo, mo automatic yung buhat sala. Adto ta ni Kristo, matud pa niya, salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Di na ta mo kumpiyansa nga mosalig ta nga maing laki ta, din ata mosalig sa atong kaugalingong gusto o kaugalingong huna-huna. Asa naman ta? Adto na ta ni Hesukristo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Dili ang balaod sa atong lawas. Para gud nang magpuyo-puyo. Nganong nagpuyo-puyo mamuway kasal? Kinsa man ang balaod ang inyong gisunod, kang Hesukristo o balaod sa inyong lawas?
Ngilinga imong tupad, nakinsarong balaod imong gisunod. Ina. Kay kusog ra ba kay taana atong sulbaron ang puyo-puyo, pinaagi dayog kwarta. Wap amanggod may kwarta pader, nagtigom pa mi mo nang puyo-puyo lang usa mi, wap aman mi ready nga kwarta. Mao ka nay solusyon, ang kwarta ka mo'y solusyon sa puyo-puyo o ang balaod nga inyong gisunod, ang balaod sa kaulag, ang balaod sa inyong gitawag og attachment sa lawasnon nga kailibgon. Basig mao. Or kana ba kang balaod sa lawasnong mga kahingawa, kabalaka nga magunsa na lag mubuwag ko ani, kinsa naman lay mo pakaon ako ni araban nami anak. Basin hinuon nig buwagan ko ning lakiha kay di pa man mo pakasal nako, din ay hinuon ko suportahan ani mga matay misgutom. Basig kutob ra ta diha. Pero wa na ta kasabot nga ang sala di ay maoy magdala kanatog kamatayon, nga ang una daing sulbaron mao ang sala. Sige kag pa-ospital anang masakiton aron lang yun mabuhi ang lawas, gasto kag minilyon usahay, pero wa gani kakagasto bisa na lag usa ka gatos aron lang unta muadto sa simbahan, muplite aron mangumpisal og magpaubos at tubangas Ginoo. Ana na siya. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo mingon, mga tigpakaaron ingnon kamo. Daghan kay natong tigpakaron ingnon nga mga bright kaayo mga igsoon. Kana lang nagdinumtanay karon nga nagsigig kinihaay, mga managsuon, suhito kay balaod. Sa kanang iyang gibuhat inhustisya magina, kaklaro anas balaod. Ana dayon. Kaklaro ana. May bright kayo. Naana sa seksyon, naana sa artikulo, naana sa seksyon, ana himo-himuan dita ng presidential decree, naana sa hukom sa korte ni adtong Siano versus Dani. Ana baron. Ana-anay jurisprudence ana. Porti na tong brighta, suhito kay tanan. Pero ang wa masulbad ang pag-away, pagdinumtanay, pagkinusmuray sa mga naong. Ang resulta, pildi ko ni Moskorte, kay bright pa na imong abogado, inig-uli na to, bantay ka, ambusan ti ka. Pag-agi dito sa awaong dapit, patay na yun. Di mani madaog na to kuan. Nga naman, wa man masulbad ang hinungdan nga nung nangabot sila sa korte. Unsa man, ang kasuko, ang kahakog, ang kadawo, ang pagkamapahitason, wa man na masulbad. Ade, gatiwas ditong pinatyanay. Mo na siya. Nabitay niingon ako nga, usan ako kaigsoong pare, libog ko ani padre. Nako nga naman, sa akong parokya, naay daghan nga mga kanibang sa LGBTQ ba nga mga active ra ba kay katilingban nya suod man sa LGU maghimo silag mga activities sa maanang Miss Gay o uban pa nya giwa man nagitugot sa ato gum kuan nga himuon as mga kapilya na kanang panahospista. Naglibog ko kay active ra ba sa ni sila simbahan dayon ko sa gitagaan naman guna sila right tagaan nag-right sa LGU nya kita diri simbahan lain makitanawon ma-inconsistent man nga sa LGU gitagaan sila right nya igabot nato diri simbahan di na nato tagaan og right sila nga mo express sa ilang mga pamaagi. Yan itubag dayon ko, padre, kinahanglang makasabot kita nga ang gibasihan sa civil society mao ang legal norms or legal laws. Ang ato diri sa simbahan, ang atong gibasihan mao ang moral norms or moral laws. Dili tanan legal, moral. Dili sa tanan moral, legal. Sabton gina nato. Nya kita miilata nga ang immoral activities kadang wa na mo haom sa kabubutos Ginoo gitawag na natong
sala. Ug ang sala maoy grabing moguba sa kinabuhi sa tao. Dili ang legal. Example, abortion is legal to many countries. Kita din sa Pilipinas na nasa nagsigig propose nga ma-legalize ang abortion. Pero sa moral norms, ang abortion is immoral. Pagpatay man ang tao. Nakaron, mag-conflict ning duha, hay may sundo nato isip mga pari, moingon kita, no abortion. Pero legal na siya. O tanawa karon unsay nahitabo sa kalibutan na ipanahon nga gianak nga kana ganing bata dipiktuso, buslot og kasing-kasing, hydrocephalus ba, at timanon din ang lagmaayo, anab, gastuan yung minilyon of dollars, aron yung kuno maayo ang kasing-kasing, kanang mga nagpilit ang naduha ka buko, operahan yun, nya ninduton yung opera para manindot yun sila, kay mabuhi yun, nya i-publish dayon na, nag-giatiman yung mga doktor, mga gilngi kayong doktor ang nag-atiman, og nabuhi, natabang yun, ang bata nga natao nga dipiktuso og lawas. Ganahan ta na? Yes, check. Pero naay millions of children or fetus nga naapasod sa tiyan sa inahan gi-abort. Mabitan sa 2021 matud pas Google na ako noy mga 73 million nga recorded abortion cases for that year 2021. 73 million ang gipatay nga mga bata sud sa tiyan sa inahan. Immoral man na siya. Pero kay legal man, wa na lang na hisguti. Wa na ni mind ana, wala na gisakitan ana. Pero ang kasing-kasing sa Ginoo, ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria, ang kasing-kasing sa mga santos gisakitan nga nagtan-aw niining mga kinabuhi nga gipangpatay sud pagid sa tiyan sa usa ka inahan. Mao na siya ang immoral. Munang di pwedeng sagulon ang legal o moral all the time. Pero doon ay panahon nga magka-coincide ning duha sama sa atong pagkasal din sa Pilipinas. Minimum age 18 years old. Pakasal nga ni kag below 18 years old illegal. Sa ato sa diring simbahan, not allowed, unlawful. Nagkatupad. Okay lang. Dinis Pilipinas, dili pa allowed o pay balaod nga same-sex union. Ang ato sad nga balaod sa simbahan, wa say same-sex marriage. Nagka-align. Adi, okay. Pero mag-conflict gani, kitang niya simbahan, musunod ta what is moral. Nga naman, mauman ni siya ang mupatay sa sala. Niya ang sala may atong giila nga the greatest enemy in this life. Kay mupatay manag kinabuhi. Hilingi anay mong tupad. Yung nahay may imong pilion, moral or legal. So ayun na. Manindog na ta.